Pugson ko niyag pakilaw sa iyahang kargadang binloron. Kana galing swerte kaayo ka sa imong paminaw, DJ Sam. Kay gwapo kaayo ang imong partner. Ug sa kadaghanan sa mga nahumaling niya nga mga gwapa, sexy ug sosyalera pa. Ako jud ang iyahang gipili nga medyo sila pa gurang na. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Laura. 42 anyos na ko ug bag-o lang ko gikasal sa akong uyab nga si Ronron. Bata pa kaayo ko kung itandi kang Ronron na DJ Sam, kay anaa siya sa 27 anyos pa lang. Kabalo ka DJ Sam? Gikasuyaan jud kaayo ko sa ubang babae nga sigig paduding kang Ronron kaniadto. Kay lagi, ako ang iyang gipili. Gidungog pagani ko nga mamamarang daw o gilumay daw nako si Ronron para pakaslan ko. Wala lang jud ko nanumbaling, DJ Sam. Kay para sa ako ang importante, wala ko'y gibuhat nga dautan og dili tinuod ang ilang mga pasangil og bandaot nako. Kay bisan ako DJ Sam, wa pod ko makahibaw kung unsay nakita ni Ronron ako. Nganong ako man nga idara na ang iyang